apil ng mga Sabbath keepers atong panahonan hitabo to. Hangtod naggrabe ang nahitabo panahon sa Dark Ages. Nga lang nag-Dark Ages tungod kay wa na manggoy freedom ang tao sa iyang relihiyon. Wa na kay kagawasan sa pagpili kung unsang relihiyon na ang imong gusto. Mapugos ka pagkahimong Roman Catholic Church. Susukad sa 538, diha ang sugod pinugsanay. Pugos. Ang mga Bible, gidili na, pagpabasa ng atos mga tao, di na pwedeng basahon. Kanya makitaan ka, magbasa o magtinil ka Biblia. Pati yun, sama na dyan host nila ni William Tyndale o guban pang mga nahimong mga gipanglutos panahon sa Middle Ages. Daghang kaayo. O niya, diha ni ng panahon na sa dihang gikuha na ang Bible o daghan ng mga patay. Diha nang gawas ang daghang pagtulunan sa simbahan. Nga kalabanan sa pagtulunan, dili gikan sa balaang kasulatan, kundili gikan sa pagtulunan sa mga pagano. Kalabanan din nagsukad. May nabasahan kong libro, 75% na teaching sa simbahan karon sa RCC nga dili gikan sa Biblia, against the Bible. Diha nang gawas ang pagtulunan about sa the sign of the cross. O niya, diha nang gawas ang pagtulunan nga malangit ang taong patay sa diha nga pangajian ni ampo. O niya, diha nang gawas ang pagsimbas mga rebulto. O niya, giusab dayon ang adlong Sabado nga ipapahulay ngadtos Domingo. Diha nagsugod kang Constantino, sa nakamber si Constantino, ngadtos Kristiyano kay gikan siya sa pagano. Ang pagano mga sun worshipper man sila, nagsimbas adlaw kay lang Diyos adlaw. Anya gani sila nagpasiugda nga ang Domingo ilang ginagigahin. Pilimirong adlaw semana ang Domingo ilan ang gigahin sa pagsimba silang Diyos nga adlaw man ang gitawag laog Sunday. Adlaw sa adlaw. Sun worshiper sila. So tungod na ngadtong Marso 7, 321, ang ingon sa Encyclopedia Britannica naghisgot nga atong panahon na naghimo si Emperador Constantino og decree nga kinahanglan ang mga tao magpahulay na sa adlong Domingo, dili na sa adlong Sabado. Diyan nagsugod. Pag-abot niya itong tuig 325, ang nahitabo pod nga niadtong 325, si Bishop Sylvester sa Roma, iya man officially change ang title sa first day, ang unang adlaw, gitawag niya og Lord's Day. Diha nagsugod nga ang Domingo gitawag na og Lord's Day. Kinsa nagpasiog na og tawag og Lord's Day Domingo? Si Bishop Sylvester. So, muna hitabo o niya, pagkatuig 336 AD, ang nahitabo, matod pa sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine, gitugaan dinhi sa page 50. Ang giingon, which is the Sabbath day? Gitugaan nila, Saturday is the Sabbath day. Paluwa pangutana, why they observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So giangko nila, atong gibantayan ang Domingo dili ang Sabado, tungod kay ang Roman Catholic Church sa Concilios Laodicea ngadtong tuig 336 AD gibalhin ang pagkabalaan sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. Gipanamastamasan sa simbahan
Pero unsa may gingos Ginoo, may tungod si papahulay, pwede bang balhinon? Matod pa sa Levitico 23, versikulo 3. Nagingon ang Contemporary English Version. Doon na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa pagbuhat sa bulhaton. Apan si kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magbantay kamo sa adlaw igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaura di mausab. Maningos Ginoo. Pero gipanamastamasan sa simbahan. Imbes ang simbahan musubay, musunod sa balaod sino si papahulay kay di mausab bato pas Ginoo, giusab sa simbahan. Ug mao na ang iglesia nga ayos Ginoo. Okay ra day usbo ng balaod si Ginoo, mas labaw pa og power ang simbahan kaysa Dios. Okay karon. Usa na sa mga balaod nga giusab gipang-imbento panahon sa Dark Ages og daghan pagyud mga higala. Ang pag-worship sa mga kinulit nga larawan, mga rebulto, mga santos na himugso na pero against the Bible na siya, against na siya sa napulo kasugo sa Ginoo. Nga gibawal ang pagsimba sa mga graven images. O uban pa, daghang mahigala. O niya, kung dili ka musunod ni anang balao sa simbahan panahon sa Dark Ages, nagkahulugan ka na o kamatayon. Niya kung basahon ako ngitan-aw mga higala sa Google, akong gipangutana ang Google nga about sa Inquisition. O niya, gitug-an din sa Google, ingon din nga another example of persecution during the Dark Ages is the Inquisition, which was established by the Catholic Church in 1252. The root out heresy and protect the faith. Those accused of heresy were subjected to brutal torture methods such as burning at the stake or being stretched on a rack. Women were also targeted to their perceived gender roles and sexuality, leading to widespread abuse and violence against them. So, in addition of these examples, there were numerous other instances of martyrdom and persecution throughout the Europe during the Dark Ages. Di klaro ha? Tanawan niyo sa Google, pangutanan niyo ang Google, tuganan mo higala. Ang kinideng Inquisition, panahon sa Dark Ages, gitukod to be established by the Roman Catholic Church niadtong tuig 1252. Aron kuno sa pagprotect silang pagtuo. O niya, ang usa ka tawo nga mo against sa pagtuo sa Catholic Church, ingon dinhi, subjected to brutal torture. Grabe ha? Subject siya, brutal. Kanang brutal, grabe na. Kanang minananap na nga pagsakit sa usa ka tawo. Brutal torture. O sa example ini, sunugon diha sa poste. Ihigot ka sa poste, dauban ka. Kay wa ka ning tuo sa gitudlo sa Catholic Church. O sa pa yun? Being straight sa marak. Ni amay picture ni sa akong libro nga akong gipalit yun kasaysayan kaning Babylonian Mystery Religion. Ni ang hulagway din nga ang usa ka tawo gihigtan ang iyang duha ka tiil, ang iyang duha kamot gihigtan pud o niya gigaling, gituyok o niya hangtod mga bugto ang iyang mga ugat, mga lutahan, mag-internal bleeding ang tao, hangtod siya mamatay. Brutal na nga pagpatay. Di na tinawhanon nga pagpatay. Munang ang iyang kinaiya, ninang panahon na, minananap na siya. Munang taas na, kinahanglan taas panahon sa pagsubay sa pinadiyag 13, naginlan og mananap nga mapintas. Pintas ka higala, nagihimo ni adtong panahon na. O niya, gisgutan pagidinhi nga, grabing martyrdom, pangpatay, pangmartir mga tao.
o nagipang persecute sila sa tibok Europa panahon sa Dark Ages. Kisa nag-imbento sa Inquisition ang Catholic Church. Nga pa akong basahon o. Additional information na siya. Naging din sa Encyclopedia Americana, Inquisition in the Middle Ages, the Court of Justice established by the Roman Catholic Church to punish people who against her. Kaya mo na. Sila ginagtukod ngadtong Middle East tunga sa Dark Ages. Ilang gitawag ni og Court of Justice. O yung usa ka tawo nga ma-prove siya nga gitawag lag irihis basta wa ka motuo sa ilang gitudlo nga pagtulunan, irihis ka. O, tanaw na to, na example. Mabasa po ni sa G.J. Rowe University of Western Ontario sa Encyclopedia Americana sa volume 15, page 191 and 194. Ang atong mabasa yung din sa binisaya na ni. Ang kamot sa Inquisition miabot pa man gani ilalom sa lubnganan. Moabot pa na sila sa lubnganan ng kamot sa Inquisition. Ingon din hinga ang nalubong ng lawas sa mga mapamatod ang irihis ng supak sa pagtunas Catholic, ginakalot aron sunugon. Grabing kabangis Inquisition. Sa dugay nila nga panuki-duki ang taong namatay o niya nasubay ang kasaysayan, gitawag siya irihis kay kining tawhanan ng supak sa pagtulunan sa simbahan. Ipakaut na ang bukog niya na kay sunugon manghigala. Muna sa sample sa gitawag og Inquisition, Court of Justice nga gitukod sa Catholic Church. Niya din aning libroha kaning Babylon Mystery Religion ang nagkalilain nga paagi sa pagtorture sa mga dinakpan nga gitawag lag mga irihis ni supak sa pagtulunan sa simbahan mga kahigalaan. Grabe, ako ning gitanaw nakapalingo-lingo ko ani. Niya pa gani gitawag lag Iron Virgin, murag steel plate ba nga naay mga dagger sa ilawom sa kanang gipurmag tao, gipurmag babae. Isod dito ang usa ka tawo nga dinakpan. Di siya kalihok kay mulihok siya mga tusok ang kadtong kutsilyo, mag-bleeding siya hangtod siya mamatay. Grabe pagantos. O niya gani mabasa ni siya sa Smith Man and his God sa page 286. O ninapagin hitabo higala, kining gitawag sa danyadtong 1554. Grabe sa nahitabo mabasa po ni sa Fox's Book of Martyr sa page 103 nga ang kadtong mi protesta, kadtong mi supak sa pagtulunan sa Catholic, gipang-condemn o gipang-patay nila. O niya, Inquisition hitabo dito sa Rome of Picard nitong 1673. So 1633 di-torture ni ay Rome nga torturanan ang tao, gihiktan ang kamot sa likod, gibaklid o niya gibutang sa muton, gibira murag flag ba, giisa o niya sa dihang ibuhian pero naanay mga tinunaw nga tingga or puthaw binagahigala, ipangduso kini dito sa mga parts sa usa ka tawo, sa mata o sa bisan diin nga part, mag-anto siya hangtod sa kamatayon. Grabe ang nahitabo. O niya, daghan pa gid kaayo ang gipang-asoy niini nga libro. Bisan pa ang nakasulat sa Read Path History of the World sa page 5, sa volume 5, page 297. Naghisgot po din sa nahitabo sa Inquisition dito sa Holland. Grabe kayo, nahihulagway po. Ang usa ka tawo gilakan ang iyang tiil dito sa bongbong o niya gipanitan siyang buhi o niya sa mga binagang puthaw na ipangduso sa mga sa iyang mga parts, sa iyang lawas. Grabe ang pagsakit nila. Ilang gisakit, ang uban gipataon pa sa mga leon. Nagkalilain ang naaguman sa mga Kristiyano
nagpabanaw silang dugo. Gani niapay akong basahon mga higala. Ni akong basahon kining usa ka libro nga Smoke Screen Pod. Niali akong kutloon dinhi. Ato ning tanawon kung unsay mga nahitabo ni adtong panahon sa Dark Ages mga higala. Okay, dinhi sa Smoke Screen gitug-an dinhi ang grabe pong nahitabo ni adtong tungura. Okay, ako ni tanawon ha. Basaw ni share na ko ay damhan ay sabtan higala nga gidao to pangutana man gud ni kay nagisgot siya butang-butang pa ang gihimo ang pag-post sa Seventh-day Adventist wala nag-post na sumala sa nakasulat no nya ipangutana man ni dinhi so amo sa ning tagaan og pagtagad. Okay, niya nahitabo mga higala dinhi sa Smoke Screen nga libro o niya sa page 11 niya padayon sunahan tanawa ang ilang gihimo dito sa mga Kristiyano sa Scotland. Niya po hilagway niya ay priest pare nagunit og kanabang ostiyas o niya po isa assistant sa priest nagunit og cross o niya naiso sa pikas kabot o niya naitaw nga gihigot sa poste samtang ang ubos yung matiil na daghang sagbot og makahoy-kahoy. Ang pangutana sa priest iyang gigunitan nga kadtong ostiyas, is this the actual blood and the body of Jesus Christ? Kini bang ako gigunitan actual ba ning dugo o lawas ni Kristo? Moingon gani ang kadtong gihigot, no, it is symbolic. Di na actual nga dugo o lawas ni Kristo. Nagsimbolo lang na sa lawas ni Kristo. Og mao ni tubag sa usa ka tawo. Moingon din ang priest, burn this heretic too. Sunuga kining taong irihis. So sunubon, sakiton hantod sa kamatayon. So muna nahitabo mga higala niya adtong panahon na. Niya pagyudo, usa sa mga gipangbutyag dinhi kadtong nahitabo nga grabing masaker sa gitawag og St. Bartolomeo Massacre. Niadtong Agosto 22 tuig 1572 o masakir ang nahitabo una mauni ang nahitabo si ang king sa France mga higala ang king sa France iyang gitugutan giminyo ang iyang igsuon nga babae ngadto sa usa ka admiral colony nga moihipi sa or pangulo sa mga protestante ng protesta kadi katoliko. Nagminyo sila o niya adunay dako nga pista kumbira sa pag-celebrate sa kasal. Human sa upat ka adlaw nga kumbira ingon dinhi sa maong sinulat, the soldiers were given a signal. Gitagaan og signal ang mga sundalo. Tungang gabi alas 12 ang tanan nga mga panimalay nga mga dili Catholic dito sa syudad gipang-ablihan og ang admiral nga gipaasawa sa igsuon sa hari gipatay matod pa dinhi. The admiral was killed, his body thrown out of a window into the street where his head was cut off and sent to the Pope. Gipada ang ulo ngadto sa Santo Papa. Onya, they also cut of his arms, ang iyang mga kamot, yung mga bukton, gipang putol, and privates, and drag him, gipaguyod pagin siya dito sa kadalanan, sulod sa tulo ka adlaw. Onya, sa katapusan, siya gibitay ang iyang lawas dito sa bukid, gawas sa syudad. Onya, ingon po sinabi ni, sila usab, nag-slaughter, gipangpatay, ang daghan kayong mga inila nga mga dili Catholic. Naghisgot niyo sulod sa unang tulo ka adlaw, sobra sa 10,000 ang nangamatay. Ang ilang mga lawas gipanlabay dito sa suba. O niya ang dugo nagbanaw dito sa makadalanan. O niya gisgutan pag nisunahan. Ang nahitabo mahigala, amatad pa dinhi. Ang suba hangtod nga mura nagsuba nga dugo kay ang nag-agi sa suba mga dugo na
And the furious was naghisgot pinisunahan. Grabe gid ang pagpampatay. Onya gikan sa Paris, destruction higala ning spread sa tanang part dito sa mga nasod. Sobra sa 8,000 ka mga tao nga nangamatay dito sa Paris. Grabe, unya ingni nga similar massacre po nahitabo sa Ireland. Ngadtong 1641 October 23. Grabe sa na nangamatay. So dili nagpakita lang higala nga di tinumo-tumo. Kung magtanaw lang ta, mabasa ta sa kasasyan, nga open-minded lang gid ta ba? Tanaw ni mong history. Makita ni mo higala kung unsa ang nahitabo panahon sa Dark Ages. Last na lang, nga ako basahon. Tinuod din higala, kani ay akong gikuptan din hinga newspaper. Kuan man ni siya nga newspaper, ako ning gi-cutting yun. Kuan ni siya ang title ng newspaper, Cebu Daily News, Sunday, 20 July 2008. Dinhi imong makita nga ako basahon na dinhi sa page 35. May atong mabasa nga matod pa dinhi. Okay. Ingon dinhi nga si Pope, ingon dinhi nga 2001 issued a formal apology of the indigenous sa Australia na kitong hitabo. Nagdiskutan po sa natin niadtong 1999 denounces persecution of John Hus, 15th century religious reformer persecutor Protestant who was burned at stake. Kaya nagdiskutan niya sa year 2000, ang Pope asked forgiveness for sins of Catholic through the ages, including wrongs inflicted on Jews, women, and minorities. Nangayo siyang pasaylo atol sa Jubilee mga higala. Nangayo siyang pasaylo sa mga gipangbuhat nila panahon sa Dark Ages nga ilang gipangpatay ang mga dili Katoliko di atong panahon na. Kundi tinuod nga magpasaylo. Mapaya ko basa no? Dini sa atong makita o mabasa sa Western Watchman November 21, 1912. Dahil na itong mabasa din on August 24, 1527, Roman Catholics in France by prearranged plan under Jesuits' influence murdered 70,000 Protestants within the space of months. The Pope rejoiced when he heard the news of the successful welcome. Siya pa ba nagsugo? Pagkadungog niya nga nanay napatay nga mga dili Catholic nga 70,000, nag-rejoice siya, naglipay siya tungod kay successful daw ang hitabo. Gula ni sa Western Watchman November 21, 1912. O niya, dili sa atong mabasa sa US News and World Report July 3, 1995, Pope John Paul II asked for forgiveness for Catholic Protestant wars in Europe during the Counter-Reformation. Documented na atong gibasa dinhi nga nagkanayon nga nangayo si Pope John Paul II og pagpasaylo, forgiveness ngadto sa mga non-Catholic sa iyang pagpasakit, pagpakigubat, pagdaog-daog, pagpersecute ni adtong panahon sa Dark Ages mga higala. So dinhi makita nimo mga kasaysayan na mga dokumento atong ipambasa nga tinuod jud mga higala nga gihimo nila sa unang panahon. Niya kung tinuod siya nga gitawag og iglesia nga iyas Ginoo, ingon ba di ay nana ang buhaton sa matuod nga iglesia? Ang pagpatay, ang gingos Ginoo, ang tao danihon dili sa paghadlok kundi pinaagi sa gugma ngadto niya. Wa naman tayo taong higala. So akong ihatag ang panahon ni Brother Isaw. Napasiguro yung mabasa. Okay, mag-ampo ta. Tingnan si Brother John sa closing prayer. Okay, mag-ampo kita. Dalang panalog magkagagahon mo Diyos. Daghang salamat nga niining mga takna sa gihapon. Napaabot sa dulonggan sa igdulungog sa mga nagapaminaw karon ang mga kamaturan nga lisod panila Ginoong matuhuan. Pero pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, wala imposible kanimo. Kabiga sila nga mga laga diya kanimo aron sad sila mga luwas. Salamat o Diyos, kay mong tubagon, gihatag mo pagampo, pagadawaton mo kini, tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manuluwas
Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kining maing balita o kining tanan o mga suki o pinalangkan tigpaminaw, sa ngalan sa Brother Joel Terana, Brother Isao Dihit, kini ni mahigala, Brother Isao Dihit o Brother John Dihito, kinasal si Brother Libby Clavers, maing salamat o maing gabi ikan atong tanan.